Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Um, ikaw gyud, nak. Ikaw gyud. Ingon man sab ko. Gimingaw na sab kay ko diha ninyo. Pwede mauli na ka diri sa ato pa. Pwede. Mais. Pwede pa. Nak, pwede magsulti lang niya tagbalik. Mutawag ra ko nimo. Oras na sa akong ting trabaho diri, nak. Okay ra? Sorry pa. Bye na lang. Di ka ang mga yuog sorry nako, nak. Nalipay man gani kong tawag ka. Kuan man good, oras na mo ko sa trabaho. Mutawag ra ko inig break time nako, okay? Sige pa. Basta magkuhat ko. Lagi. Mutawag na lagi ko. Bye una, ha? Sige pa. Bye. Bye, Miles. Kaluoy ni Miles. Gimingaw na kuno kayo siya na ako. Labaw pa ko, Miles. Labaw pa ko. Lainan ni mo, Miles, oy. Ikaw may nawag ni Papa Francing. Wa man ko nimo ingno. Suway-suway ramang gutong ako pinawag ni Papa Kuya Dudut. Nagparing raman ng tako. Nga nito bagman pi. Lagi, paring ra lagi. Di mong kamutuoy. Paring ramang good. Pero gito bagman bi. Ngayon man kaway load ang cellphone. Katawag lagi ka, bi. Gipaludan man ako bi. Mana dara. Iniguro lang kagimo. Gimingaw man kong Papa bi. Ikaw ari ay. Easy lang ka da. Angang mo ilak ko. Ilong, shut up. O, Da. shut up. English pa. Sige lang, good. Matawag naman ko no si Papa inig break time nila. Sigurado ka? Sure, Jugo. Oo, cross my heart. Sa mga rasa, bi. Mama, ingon ni Papa. Ingon lagi siya, inig break time ganit nila. No, wadyo ko kasabot. Unsa man nga break time nila? Duha man ang break time basta sa trabahoan. Ang usa sa buntag, ang usa sa hapon. Asa man na? Ah! Grabe pud nimo kuya, uy. Oh, Kuti-kutihan ka, uy. Aw, karon tingali buntag. Kay inig break time man kuno nila. kung dili ba katawag si Papa kang buntag, bi? Aw, klaro na na. Sa hapon na na. Way klaro. Hain ba mo? Yara, Mima. Ngita na si mama ko ni nato kuya. Mo, Jud. Tupad ka. Kadyo sa ma. Natugway na ni mga kanding, Dodot. Oh, ma. O, ikaw, Miles, ang akong giingong labahan to nimo ang pipila lang ka mga bulingon na unsa naman. Wa pa ma. Ha? Nagunsa man di ay ka. Nga ganiha raman kong nag-ingon nimo. Mangumpra para ba ko sa tindahan? Ang ama, kay nag-cellphone mo na siya. Unsay nag-cellphone? Buro. Kikuha din nimo ang cellphone dito sa ibabaw sa cabinet, Miles? Da, Oh, ma. Sorry. Misuon ka anang ubang bata diha, Miles, ha? Nga cellphone na lagi atubang. Magsigig duwa og bisag unsa diha. Facebook, imbis na mutabang sa mga buhaton sa bahay. Cellphone na lay permi nimong giatiman. Suway ramang ko paring sa cellphone ni Papa Francing, ma. Saan
nagparing sa cellphone ni Papa nimo, nga wa man ay load. Alangan, maya magipaludan. Uy, kuya, uy! Oh, Kuya pa, Tingnan kuya ninyo, pa. Miles. Diin ka magkwarta nga gipaload, ha? Ki, Diin? ki, kabad. Inatag ni Tito Griggy. Awa, awa. Gihatagan ka niya? Tikatag manggunag kwarta namo ni Kuya Dudut si Tito Griggy, ma. Di ba, Kuya, no? Oh, Oh, Unsa? unya, ang kwarta ngayang ihatag na ko, ako manggitikom. oh, basta po ang gihatag ni Tito Grigi sa ako ama, kaya ako man nagihipuson. Pagkauwaw man lang mo, eh. Unsa may kasulti sa tao nga magsigi mo pangayo niya? Human may mga yu magod. Siya may muhatag namo diretso. Di ba, Kuya, no? Mao, Oh, ma. ano pa? Mao, manggod mi mga ma. Nga sa ato pa, kung dili pa mo mauwaw, mangayo gyud di ay mo. Dili man, Bitaw, di ganino. bitaw, dili, manggod mo. Ayo na nag-usban ninyo, ha? Dili pa gipauran taman mo, nga di na gyud mo dawat og bisan unsa nga iyang ihatag ninyo. Kahit mamug mga o. Kay manggid ng uma. Hello, Miles! Ug utro ka sab dudot. Ah, Ngisi man ka, ha? wa, maoy. Buha. O di hain ang cellphone, ha? Sorry, Ma. Miles? Miles, hain ang cellphone. Ihatag ako. Ayaw lang sa mo. Manawag pa man si Papa nako. Unya na lang, hindi ko maniyag tawag. Jud ma. Manay among giwat ni Miles. O unsa may tuyo niya nga manawag pa man? Unsa iyang tuyo? Ma. Ambi ang cellphone, Miles. Nga na lang lagi, ma. Uman o panawag ni Papa. Gimingaw man ko niya, be. Gimingaw ka niya. Unya ang amahan ninyo. Gimingaw nimo. Oh, muna ya sulti. Hilom. Ambi na ang cellphone. Mama ko rin ba? Ihatag na, uy. Ihatag nimo o dili. Ihatag na day. Klase na sa sunod adlaw, ha? Ayaw nag-anara ng inyong kaugalingon nga magsige og cellphone. Ang cellphone, Miles. Oh, Ihatag na. Ina niya, mig manawag si Papa ma. Why amahan ninyong manawag? I-off ko ni. Unso? ma. Lain na ni Mama ko rin, Kuya, oy. Ganahan taga ni ko magkasulti mi ni Papa Pransing. Iya kong gi-off ang cellphone. Mao, Jud. Dili na to kakontak si Papa na to. Mao. Ano yung mang-gi-off? Dili siya gusto manawag si Papa Francing. Abot niya. Magpapalitan niya ta ni Papa ang cellphone man siya. Ano niya, dili ta manghuam sa cellphone ni Mama. Saon man nato pagsulti ni Papa nga magpapalitag cellphone nga dili man nato siya ika-istorya. Oo, sa. Ay, husto. Kaning, nakamemorize man ko sa number ni Papa Francing. Tempa. Sa to, ha? Ikaw man god. Aw Oh. ako. Oy, Ako. 09. Oh, ikaw ang nakamemorize. Dili ikaw. Oh, ako wala di ko ka-memorize man. Oh, ako man. Memorize ni mo, no? Oh, ako. Aw, manghuam na tag cellphone ni Iking. Nga akong migo. Nya, ato tawagan si Papa. Pero, unya na tamo adto ni Iking kun mangumpra ni si Mama. Aw, oo. Memorize ni mo, no? Oh, bitaw no. Sige, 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 kuya. sige, sige. Ana na lang. Okay. Ay, kadugay ba nga nahuman sa akong gipalit? Dong! Dong, wa pa nang akong gipalit. Kapita! Kapita, ma'am! Pero, wala pa rin uban mong lista dre. Ay. Dong, checkin na lang ng naa mo. Kaya ato na lang kumupalit sa laing tindahan. Mas kompleto ang akong tindahan ko rin. Muhatag pagyug og discount mo dito. Greggy?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!